So, andito na tayo. Taog. Botong. Grabe, maningalakaw man. Perfect one. What's up mga kaboks? O karon nga adlaw, nagsabot-sabot mi sa akong circle of friends nga manaka mi sa Mount Anahaw. Ana mo nang chika. Nindot mig kahimtang no, pero behind the scene naglalisay pa mi sa tubil ug sa pagkaon ana. Ug tungod kay daghan man kayog utok, naglibog mi jud mi maligo musaka. Pero nanaig jud ang musaka. Munang bisag grabe ka init ang panahon, di panindigan jud na mo niya mong lakaw. Actually, daghan akong nakita nga mga view pero makaingon sad kog pinasay sa ni siya nga view kay nindot man gid siya tan-aw. Pero wala ko nagdahom mga kaboks nga naay contestant diri sa bukso. From the College of the Blazing Phoenix, the College of Nursing. Ug ubos sa kainit sa adlaw, aduna sila payag-payag nga magpabugnaw sa imong ulo. Ana man check. Ug akong gilantaw-lantaw mga kaboks, jung gihunahuna. Nindot jud kayo siya. Ug worth it jud siya. Kanagong kanindot nga inigtan-aw nimo, malimtan nimo tanan nimong problema. Except sa utang kay dili man na pwede limtan. Bitaw pwede ra in the meantime. Munang makaingon gid ko nga para makita ka sa nindot nga butang kailangan maghirap jud ka kay grabe ka tuktok ang dalan diri mga kaboks. Kani mga kaboks nindot ni siya kay na siya murag glass na flooring so makita nimo ang ubos pero pwede gyapon kamutan-aw behind the view ana man siya. Nindot gid siya no labi na makita nimo ang layo ug dako kaayo na view nga gibuhat gid sa ug nanganaog dahil mi mga kaboks sa mana mo ug tan-aw didto kinaka-decide mi nga mangaligo mi kay aron mabugnawan ang among mga utok. So, huna-huna sa mga nagasto. Ana man siya. Ing ana ra gid kasayo ng among laag ug ana ra gid siya kasimple. Gamay nga kalipay pero dako na siya nga butang. Bye-bye. That's all.